Buntag, maadjong udto, maadjong gabi tibuok kalibutan. Aniya nasa karon ang ubos na sulugoon sa Ginoo nga anak sa taga-bukid nga pobre makaluluoy. Agaho karon tema mahitungod kini sa mga larawan. Nga kining Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto 5 nga ang mga Katoliko nini matud pa sa mga igsuon nga dili Katoliko nga ila gadyong gi tumutumuan ang mga Katoliko nga nagbuhat og mga larawan ilang gisimba nga ingon ang Dios sa Katoliko gud kunoy naigo nini kay naa may mga larawan sa templo. Nahinumduman nato mga igsuon ko diha ni Kristo, duha kini ka klase sa larawan. Dunay larawan nga gitugot ug dunay puy larawan nga gidili. Naunsa man kini diha sa Leviticus kapitulo 10 bersikulo 10 ngadto 11 nga nagaingon mga ni diha si maong libro nga ilhon ninyo ang kalainan sa balaan o dili balaan. Sa to pa klaro kaadyo nga dunay balaa gidili ug ato gini sabton ilhon nato nga ang balaan o dili balaan dunay gidili ug dunay puy gitugot kasi Deuteronomio 4:23 sing ingon mo po ng Ginoo nga ayaw kamo pagbuhat og mga kinulit sa larawan sa tawo nga gidili. Bisan unsa nga gidili nga kanang kinulit ba nga dagway sa tawo nga gidili sa Ginoo. Mo na giingon dito sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 23. Unsa ang mga Katoliko ini nagbuhat ba ining mga klasiyas mga larawan tupag wa magtudlo ani ang simbahan nga Katoliko nga magbuhat og mga larawan ingon nga kining kuan sa Ginoo gidili. Unsa mga duda ini mga klasihas larawan nga kinsa mga ngan ini nga ilang gihimo nilang Dios. Hinumduman nato nga diha sa unang basahon sa mga hari uluhan 11 tudling 33 nga ang ilang gisimba mo ilang giisip nga Dios si Gamos, Astarot, si kuan kanang ang mulog mao na ilang Dios, mao na gi kuan sa Ginoo kasukan kay bisan nga isa maguntugon Roma kapitulo 1 bersikulo 23 ngadto 28 nga ang mga Israelita naghimo sila og mga Dios nga ilang dagway sa tao, dagway sa baka ug ilang gisimba ug ilang gihalaran nga ingon nga Dios. Mao na gikasukan sa Ginoo. Mao na mga kalasihas mga larawan kay sa Daniel Jeremias o Isaias 44 tudling 6 nga ingon ang Ginoo. Jeremias Isaias 44 tudling 6 nga mao kini ang makatapusan sa mga Dios sa Babylonia ni Bel ug Nebo. Unsa day mao to ilang mga Dios sa Babylonia, si Bel ug si Nebo. Unja sa Isaias 42:8 ingon ang atong Ginoo. Dili ko gayud ihatag ang akong himaya ug akong dungog ngadto sa mga Dios. Maatod pa sa Ginoo. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, uluhan 8 tudling 4, matud pa ni San Pablo. Ang mga Dios nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Na klaro ka jud ay mga isuon ko diha ni Kristo. Nga kanang mga Dios dili ka jud ay mga tinuod, nagrepresentar sa dili matuod nga Dios. Ang balik ko no ang pagkatoliko. Nagbuhat ba ining mga mata nga sa alaron ang tubagwa. Kay unsa may giingon diha sa kwan? Ang Ginoo man po nagpasugo man po ni Moises. Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto 22 nga si Moises gisugo sa Ginoo pagbuhat og mga larawan sa kirubin ug ibutang ang ilang katong mga larawan sa kirubin sa kilid sa altar nga dito ang kasabutan sa Dios ug magpandong ang ilang mga pako dito sa sulanan sa kasabutan sa Dios kay matud pa sa Dios makikita ako tunga-tunga sa duha ka kirubin. Nakaron nakasumpaki man ang teksto ani hay may sakto na sadyok ba ang Dios ay diyang pagpahimo ito pagwa kinsa man day nagsadyok ani ang katong ilang nagsabot nga ang mga Katoliko mo'y nagigo nini naghimog mga larawan. Wa man gud ang mga Katoliko ini magbuhat ining mga mata nga sa larawan nga tinuod ang simbahan nga Katoliko nagtudlo nga ang mga larawan nga ibutang diha sa templo kay kanang mga tao gilarawanan na mga tao man nga mabalaan nga ija man sa Ginoo ka ng mga kalasihas mga tao nga himo ka na silang mga santos tungod sa ilang pagtuman sa sugo sa Dios. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga kanang mga larawan sa taong balang giampingan kana sa kanang simbahan, ibutang kana sa templo kay mao may kabubuton sa Ginoo nga ang templo butangan og mga larawan. Ezekiel 42 o 41:18 nga 22.
nga dunay larawan sa leon, dunay larawan sa tao, dunay larawan sa mga kirubin. Nakaron nakasupak ba ang Katoliko? Wa, nakatuman ini, nakinsa man kining larawan sa leon. Sumala sa gipadayag Revelation kung kapitulo 5 bersikulo 5, ang gisigutan diyang leon mao si Jesucristo, ang gamahan ng kaliwat ni David. Unsa kinsa man kining larawan sa tao. Sa Dos Hari kapitulo 23 bersikulo 16 ngadto 18 nga si Hari Osias gisugo sa Ginoo pagguba sa mga halaran dito sa Bitil, kitang lumpag niya ang tanan, ipakaot niya ang mga lubong o ilang gipangsunog ang mga bukog. Pagtanaw ni Hari Osias dito nga kinsa man sa unahan diha may monumento nangutan na mga to, kinsa man kinang monumento nga unahan sila may tubag maling hari mao kana ang monumento sa usa ka propeta, siya nagtagna ini nga magibuhat karon. Unsay giingon ni Hari Osias, adyaw sa naghilabti, adyaw ipakalot ang inyong bukog. Sa ato pa si Hari Osias respeto sa larawan sa usa ka taong balaan. Naon sa kinsa man kining nagasupak-supak karon. Matud pa sa Salmo 74, kini day nagasupak nini, mao gud maigo nini sa Salmo 74 bersikulo 4 nga to 6 nga nag-ingon diri nga, ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo, ilang gipakayab ang kugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mamutol ug kahoy nga namutol pinaagi sa wasay, ug gilumpag nila pinaagi sa atsa ug martilyo ang kahoy nga may dibo. Tanawa, diha sa templo sa Dios adunay mga ribuan kana ng mga dibo. Unsa man kana mga kinulit ka dibo? Mga larawan kana. Mga isuon ko diha nista. Kining mga nang lumpak ini, kini nagasupak sa mga larawan sa mga taong balaan. Mao na naiko nini mga isuon ko diha ni Kristo. Unsa may giingon diha sa Kaalam kapitulo 6 bersikulo 10. Nga ingon ana ang si Hari Solomon. Kining mga balaang butang kun inyo kining atimanon, kamo mismo isipon nga balaan. Naunsa man kining mga butang nga mao kana mga larawan sa mga taong mga balaan. Busa mga isuon ko diha ni Kristo, klaro kaadyo nga ang mga simbahan nga Katoliko nakatuman ining duha. Sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto 5 nga di pabuhatog mga law nakatuman ang Ginoo ang mga Katoliko na. Ug nakatuman gihapon ang Katoliko ang paghimo og mga gisugo sa Ginoo, paghimo og mga kirubin. Busa kita ang mga isuon ko diha ni Kristo nga naghimo og mga larawan nagibutang das templo, nakatuman ta sa gisugo sa Ginoo. Amen. Busa dili kita angay mutuo na nang nanudlo og mga sadyop, mga isuon ko diha ni Kristo. Kay bisan pa man ngani diri sa kuan kana na ay usa giingon ni San Pedro, ikaduhang sulat ni San Pedro uluhan 2:11 na kining mini nga mga magtutudlo mapangahason ug mapahitason ug walay pagtahod sa mga langit ng binuhat na. Walay pagtahod kini mga mini nga mga magtutudlo ug mapanghason, walay pagtahod sa mga langit ng binuhat. Naunsa man kanang langit ng binuhat? Kanang mga larawan sa mga kirubin, mga larawan sa taong balaan. Unsa ni apagadyon nga isuon ko diha ni Kristus. Sulat ni San Judas kapitulo 1 bersikulo 8. Nagaingon din ni mga isuon ko diha ni Kristo. Niya tudling 8. Isa giingon ni San Judas na kining mga tawhana usab may pananawon nga nag-aghat kanila sa pakasala batok sa ilang lawas. Gibibiay nila ang otoridad sa Dios ug gibugal-bugalan nila ang mga langit ng binuhat. Mao gihapon. Gibibiay nila ang otoridad sa Dios. Unsa may otoridad sa Dios? Kanang sama nang nagpasugo sa paghimog mga larawan sa mga kirubin, lawan sa mga taong balaan. Mao na ilang gisupak ang otoridad sa Dios. Buto na kinsa man ta magbuot sa Dios nga ija man ang gusto nga pahimog mga larawan sa mga kirubin, larawan sa mga balaan ibutang Dios dijang templo. Ezekiel 41:18 nga 22. Busa ang mga Katoliko ni klaro kadyo nakatuman ini kay wa po nang simbahan ng mga larawan sa mga balaan ingon nga Dios kun dili gitahod laman na kay kanang mga tawhana sige kaingon ko na balaan man. No? Busa mga isuon ko diha ni Kristo, klaro kaadyo nga katong nagsupak ni mao mga kaaway ni Kristo. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo kay bisan ba mga ni sa kanang atong mga uban mga isuon nga dili Katoliko sama sa mga iglesia ni Kristo manalo nagaingon bisan ang mga dili Katoliko matud ba diri miuyon nga
dili tanang larawan gidili sa Dios ug ang atong kutloon ang ilang giingon. Sumala sa Iglesia ni Cristo 1914 nga gitukod ni Manalo diha sa ilang pasugo Agosto 2016, page 45. Lahat ba ang larawan paggawa og larawan at bawal? Hindi. Sa libro usab sa mga saksi ni Jehova, klaro kadto daing dili bawal ang tanang mga larawan. Saksi ni Jehova nga ang kamatuoran nga mutultol sa kinabuhing dayon, page 144. Mao kini ang ilang ingon. Nagkahulugan ba kini nga sayop ang pagbaton sa bisan unsang larawan sa arte sama sa mga likrato ug mga estatwa sa panimalay? Dili. Busa bisan di ay ang mga dili Katoliko mituo nga wala idili ang tanang klase sa mga larawan. Gani sila usab adunay mga larawan o ribulto sama sa atong makita sa mga hulagway. Ang Dios nagsugo kang Moises nga maghimo larawan sumala sa Numeros 21 tubling 8. Mao kini ang giingon sa maayong balita Biblia. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, bisan sa gikaingon ko na nga itong mga igsuon nga mga dili Katoliko, wa mo kuan kanang wa uyon sila nga dili tanang larawan gidili. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, kita mga Katoliko maglig-on kita sa atong pagtuo ug dili kita angay mutuo nga anang nagwali nga kana na ang mauna nga ang Katoliko nga akusahan kadto nga nagbuhat og mga larawan. Kinsa man sila magbuot sa Dios? Nganong ilang mangbutan ang Dios? Nga naaman tay mabasa diha sa balang kasulatan. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, magbantay kita ining mga klasihas mga tao. Dili kita angay mutuo ang ilang mapanudlo nga mga sadop. Busa maglig-on kita sa atong pagtuo galag kuan sa atong simbahan nga panudlo sa atong simbahan kay mao man gadto kini ang kamatuoran. Ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa Ginoo. Busa mao na ahong ikakuan ninyo mga igsuon ko diha ni Kristo nga ato kining lig-unon sa gikaingon natong pagtuo ug mapadadyon kita pag-alagad sa Ginoo ug pagtuman sa gisugo sa atong simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Amen.